Wala na'y utang silang umahan ang libuan ka agrarian reform beneficiary sa Davao ug Soc-Sargen regions human makadawat og certificate of continuation with release of mortgage. Ang pagapod-apod gipangunahan ni President Ferdinand Marcos Jr. Atong saro ng detalye sa live report ni John D. Esteban. John D. Yes, Sara, daghan kayong mga mag-uuma o kining mga benepisyaryo sa agrarian reform beneficiaries ang nalipay sa Region 11 ug Region 12 kay inay ibayad nila sa utang, ilahan na lang magamit sa uban pa panginahanglan. Di matungkad ang kalipay ni Nanay Margarita tungod gawas no na siya sa utang sa iyahang 1 ka ektarya nga humayan sa lungsod sa Carmen, Davao del Norte. Usa lang si Nanay sa libuang agrarian reform beneficiaries nga nahatagan og Certificate of Condonation with Release of Mortgage o COCROM sa Davao Region. Daw sa iyong pinaskuhan kini alang sa 73 anyos nga mag-uumang si Tatay Isidro nga taga Mawab, Davao de Oro. Kapin 30 ka tuig daw siya nagpaabot nga magkatitulo. Lipay kayo oy. Kay Nakadawat nag yutaon ya libre pag yun. Gipangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagapod-apod og titulo sa Luna ug COCROM sa 7,000 nga agrarian reform beneficiaries gikan Davao Oriental, Davao de Oro ug Davao del Norte nga gipahigayon sa Panabo City, Davao del Norte. Doon na kini total nga 10 hectares nga nagkantidad og kapin 527 million pesos sukad 1988 hangtod July 2023. Sa ating mga minamahal na benepisyaryo, sana po ang aming handog ay makapagbigay sa inyo ng bagong simula. Naway gamitin ninyo ang pagkakataong ito upang palaguin ang inyong mga sakahan at itaguyod ang kinabukasan ng inyong mga pamilya at ng ating bansa. Nagkapudapod sabog 550 electronic o e-titles alang sa lain pang 343 beneficiaries sa Davao del Norte, 122 sa Davao del Sur. Samtang ang 144 ka beneficiaryo sa Davao City nakarawat og regular nga Certificate of Land Ownership Awards. Gawas niini, gipadali sab sa Pangulo ang paghuman sa Tagum City Bypass Road, Sabal Circumferential Road ug Carmen Tagum City Coastal Road alang sa pagpalambo sa turismo, transportasyon ug mas paspas nga pagbiyahe sa mga produkto. Gikalipay sab sa mga benepisyaryo sa Region 12 ang pag-apod-apod og COCROM nga gipangurahan sab sa Pangulo nga gipahigayon sa Sarangani Sports Training Center sa Alabel, Sarangani, Kaganiha. 13,527 sa maong certificate ang gipang-apod-apod sa 11,699 ka A or B gikan sa Sarangani North Cotabato, South Cotabato ug Sultan Kudarat. Sa madaling sabi, mapapawalang bisa ang halos 1 bilyong pisong utang kasama ang amortisasyon, ang interest, mga surcharge ng ating mga magsasaka. Ang inyong naipon na ipambabayad sana sa mga ito, maaari ninyo nang gamitin sa ibang pangangailangan. Nag-apod-apod sab og mga titulo sa Luna sa 1,252 agrarian reform beneficiaries sa Sarangani. Sa mga kapuso nato nga agrarian reform beneficiaries nga nagtanaw sa tuwa karon gikan Davao City, Davao Occidental ug Davao del Sur, nakaschedule ang pag-apod-apod sa inyong COCROM sa December 11. Sara. Okay, daghang salamat, John D. Esteban.